Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 9 verse 2 hangtod sa 8. Apan sa dili pa, once again akong gi-greet ang akong 93 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. Mayong hapon kanimo, Lo. Mark chapter 9 verse 2 to 8. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid, diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang bisti misanag sa hilabihang kaputi, nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga ania kita dinhi, maghimo kami og tulo ka payag-payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti, kay nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini, ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nagingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Gitan-aw dayon sa mga tinun-an ang palibot apan wala na sila'y nakitang tawo, gawas lamang kang Jesus. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Kini nga kahibulungan nga panghitabo, ang tawag niini mga kaigsunan transfiguration. Nausab ang hulagway sa atong Ginoong Hesukristo, nahimong silaw kayo ang panagway sa atong Ginoong Hesukristo. O gi-record kini ni Matthew, ni Mark, ug ni Luke, mga kaigsuunan. It was a glorious display sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. O gumikan kay nakita nila nga ang sakot sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang bisti, puti kayo, mas labaw pa sa kaputi sa adlaw nga wala gyoy sama nga makapaputi niining kalibutana. Mao nga nangalisang sila. They were left speechless and stunned. Sa girecord ni Matthew, mga kaigsuunan, sa Matthew 17 verse 6 ang giingon dinhi, sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa nang hapa sila. Grabe no? Ug sa bersikulo 6 sa atong teksto, mabasa nato, nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti, kay nangalisang man sila. So ang transfiguration, mga kaigsuunan, usa kadto ka mahimayaon nga pasundayag sa gahom sa atong buhi nga Dios. Labing labaw nga gahom sa atong buhi nga Dios. Gipili sa Ginoo nga iyang ipadayag ang iyang kahimayaan pinaagi sa iyang condescending grace. Hinumdumi nga mahimayaon kayo ang atong buhi nga Dios, apan niadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan, iyang gihubo ang iyang kahimayaan aron makita siya sa mga tawo ingon nga yano nga tawo. Pero iyang gipadayag ang iyang kahimayaan sa tulo ka mga disipulo niya niining taknaa sa atong teksto. O before nato hisgutan ang buot ipasabot sa transfiguration or katong pagkausab sa panagway sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang hitsura, which we will be discussing next week.
Adunay mga minor points nga atong ipasabot niining taknaa mga kaigsuonan. Atong tubagon ang pipila ka mga pangutana niining taknaa sa atong pagpamalandong. Una, atong tubagon ang pangutana mahitungod sa number of days. Pila ba gayud ka adlaw mga kaigsuonan? Ikaduha, atong tubagon usab ang laing pangutana, hain man ang ubang mga apostoles nganong ang tulo raman ka tinun-an ni Kristo, si Santiago, si Juan ug si Pedro ang gikuyog ni Kristo niining taknaa. Ikatulo nga pangutana, giunsa nila pagkaila nga si Moises kadto ug si Elijah mga kaigsuonan. Giunsa nila pagkasayod nga ang nagpakita ni Jesus ni adtong taknaa si Moses ug si Elijah. Ug ikaupat nga pangutana, nganong mitanyag man si Pedro nga magtukod og payag-payag alang kang Jesus, alang kang Moises ug alang kang Elijah. Ug hinaot nga tabangan kita sa atong buhi nga Dios sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Question regarding the number of days. Pila ba gayud ka adlaw ang tinuod? Kay ang giingon sa verse 2 sa atong teksto mga kaigsuonan, ang giingon dinhi tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus sila, si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid, diin didto walay laing tawo gawas kanila. Tapos kuno sa unom ka adlaw. Apan ang gi-record ni Lucas sa Luke chapter 9 verse 28, mga 8 ka adlaw human si Jesus magsulti niining mga butanga, gidala niya si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanungas sila sa usa ka bungtod aron magampo. Mga 8 ka adlaw. Pero ang giingon ni Marcos ug ni Mateo, tapos sa unom ka adlaw. So asa man gyud ang tinuod niini? Nagkasumpaki di ang Biblia. Do na di ay sipyat ang Biblia. Mga kaigsuonan, si Lucas, ang pamaagi sa iyang pagka-record, bana-bana, muganing giapilan og mga 8 ka adlaw. Kini sa Greek language or sa Jewish expression mga kaigsuonan, kining mga 8 ka adlaw, expression kini sa mga usa ka semana. So, niadtong miingon si Lucas, mga 8 ka adlaw, but pasabot, mga usa ka semana. Kay tinuod bitaw gyud bisan pa manggani diri sa Pilipinas, kining unom ka adlaw ato naman ang bana-banaon nga mga usa ka semana. Kay hapit naman gyud mag-usa ka semana, mugani nga gidugangan ni Lucas og mga. Pero ang pagka-record ni Matthew ug ni Marcos eksakto, precise. So wala nila giingon nga mga unom ka adlaw, ang ilang giingon unom gyud ka adlaw. Dili pareha sa kang Lucas nga adunay bana-bana. Adunay bana-bana mga usa ka semana. Mga 8 ka adlaw means mga usa ka semana. Muna nga dili na to problemahon ang number mga kaigsuonan, gumikan kay ang pulong sa Ginoo wala gayoy sipyat, wala gayoy mga pagsumpaki. Let us not be disturbed by so-called discrepancies of the scriptures. Kay gamiton ra ba kini sa mga kulto nga ingnon nila nga ang Biblia dili tinuod, dili balaan, daghang sipyat. Pero dunay mga pagpasabot niya na atong tun-an ang kultura sa mga Hudiyo, atong tun-an ang lingwahe nila ni adtong panahona. So mo kadto ang unang pangutana. Ikaduhang pangutana nga atong hatagan og katinaawan, hain man ang laing siyam ka mga apostoles, nganong tulo raman ka apostoles ang gikuyog ni Kristo didto sa bukid aron magampo. Nasaksihan sa tulo, pero ang uban wala makasaksi. Nindot usab nga makasaksi unta ang uban ka mga disipulo. Well, kini si Pedro, si Juan ug si Santiago mga kaigsunan gumikan sa ilang gift. Mga gasa nila, distinguished gyud ni silang tulo. Sila ramang ganing tulo ang gitugot ni Jesus nga makasaksi sa milagro sa pagbanhaw ni Kristo sa anak ni Jairo. Mark chapter 5 verse 37, ang giingon dinhi, unya wala siya ilaing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. So, distinguished gyud ning tulo. Og didto sa Getsemani niadtong nagampo si Jesus before pa siya giaresto or gidakop mga kaigsunan, si Pedro, si Santiago ug si Juan usab ang kuyog niya. Mark chapter 14 verse 32 and 33 ang giingon dinhi, miabot si Jesus sa tanaman sa Getsemani uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang magampo ako. Unya iyang gipauban kaniya sila si Pedro, si Santiago ug si Juan. Gibati niya ang hilabihang kaguol ug kabalaka. Kining tulo usab ka mga disipulo adunay distinction gikan sa laing siyam ka mga tinun-an.
Si Pedro ang pinaka-spokesperson, gumikan sa personalidad ni Peter nga hilig yun mo istorya dayon. He was the type of person nga unang mugana ang iyang baba kaysa sa iyang utok. Ug si Juan pod mga kaigsunan, siya gyud ang pinaka-close sa atong Ginoong Hesukristo. Siya gyud ang pinakasuod sa dughan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili si Pedro, si Juan ang pinakasuod. John chapter 19 verse 26 and 27. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, si Juan kadto mga kaigsunan, miingon siya sa iyang inahan, babayi, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. So adisir namatay si Jesus, iyang gitugyan si Maria ngadto sa tinun-an kuno nga iyang gimahal, si John the Beloved kadto mga kaigsunan. And at least 4 other times si Juan gidescribe sa Biblia ingon nga gimahal sa atong Ginoong Hesukristo. So sa 12 ka apostoles si Juan gayod ang pinakasuod sa dughan ni Kristo. Gani sa Last Supper sa balaang panihapon, si Juan ang duol gayod tapad ni Kristo. John 13:23, usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Now, what about si Santiago mga kaigsunan? Siya biyapon ang pinakaunang namatay. Siya ang pinakaunang nahimong martir. Ug siya ang pinakaunang misulod ngadto sa kahimayaan sa langit kauban sa atong Ginoong Hesukristo. So, bisag asa nga grupo, kunya dunay leader, dili gayud ikalikay nga dunay gayoy mga inner circle, dunay gayoy mga mas suod pa kaysa sa leader. Tinuod ka na, bisan pa sa simbahan, kami nga mga pastor, doon na gayoy mga inner group nga suod sa pastor, alalay sa pastor kanunay, gumikan pod sa ilang energy, gumikan sa ilang kadasig, gumikan kay galamiton kaayo sila sa simbahan. Doon ay mga pastor nga mag-devote sa ilang oras o enerhiya sa mga miyembro nga nagaluya, mga miyembro nga dili ra kayo matinud-anon, mga hatagan ka na og igong panahon sa pastor aron sila ma-encourage, pero kung ang pastor nanginhanglan usab og encouragement, nanginhanglan og tambag, ang pastor moadto sa mga miyembro nga medyo hamtong-hamtong og kasaligan. So mao kadto si Pedro, si Santiago ug si Juan. Now, beyond this mga kaigsunan, wala na gihatag sa atong teksto ang rason kung hain ang laing mga disipulo, pero sa ubang passages sa scriptures samtang si Kristo ug si Pedro ug si Juan ug si Santiago adunay laing gibuhat ang ubang mga tinun-an mga kaigsuonan. Aduna usab sila'y ministeryo nga gibuhat. Sa kaluwasan dili ta moingon nga unfair ang Ginoo nga nagpili siya og pipila aron iyang luwason, unya ang uban gipasagdahan niya sa ilang kasalaanan aron pagahukman. Ang iyang gipili alang sa kaluwasan mao kadto ang pagpadayag sa kaluoy o grasya sa Ginoo. Ang iyang gipasagdahan aron hukman mao kana ang pagpadayag sa hustisya sa Ginoo, gumikan kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Now, matud pa ni Matthew Henry, as there are distinguishing favors which are given to disciples and not to the world, so there are to some disciples and not to others. All the saints are a people near to Christ, but some lie in His bosom. So ang 12 ka mga apostoles, gihatagan og pribilehiyo sa Ginoo nga mahimong apostol, pero sa 12, aduna gayud gihapoy gipili ang Ginoo nga murag iyang kasaligan. Ikatulo nga pangutana nga atong tubagon sa atong pagpamalandong niining taknaa, giunsa kaha pagkaila sa tulo ka mga disipulo nga kadtong nagpakita ni Jesus, si Moises ug si Elijah. Pila ka libo na ang milabay. Human namatay si Moses ug human si Elijah bikayab sa langit kay wa man to miagig kamatayon si Elijah. Giunsa man nila pagkasayod ug pagkaila nga si Moses kadto ug si Elijah? Well, nailhan kuno nila si Moses ug si Elias pinaagi sa ilang appearance or pinaagi sa ilang hitsura nga gidescribe ni adtong unang mga ginikanan nila kung unsa mamisti si Moses ug unsa mamisti si Elias. Well, posible usab nga mao kini ang rason. Or basin og namati sila sa panag-inistoryahay ni Moses, ni Elias ug ni Jesus, ug gitawag ni Jesus sila sa ilang mga pangalan. So posible pod. I believe this is the most realistic explanation nga in the course of the conversation between Jesus, Moses and Elijah, gitawag ni Jesus sila sa ilang ngalan.
Well, aduna usay laing explanation, posible pod nga gipadayag sa balang espiritu kanila nga si Moses kadto ug si Elias. No, dili man kadto imposible gumikan kay mga tinun-an sila ni Kristo, dili imposible nga gipadayag usab kadto sa balaang espiritu ngadto kanila. Well, ang uban pag yun, kusog kaayo ang ilang imagination mga kaigsunan, nagtuo sila nga si Moses kuno dunay gigunitan nga tablet of stone katong Ten Commandment. Unya si Elijah kuno mikanaog gikan sa langit nga gasakay sa karwahe, chariot of fire. Murag layo na kayo kini sa explanation mga kaigsunan. Pero ang pinakatubag nato niini mga kaigsunan, dili na lang kita mag-speculate. Wala man gihisgutan sa teksto nganong ato mang problemahon kung giunsa nila pagkasayod nga si Moses kadto ug si Elias. Mupasakop na lang kita kung unsa ang gipadayag sa Biblia. Ang giingon sa Deuteronomy chapter 29 verse 29, ang mga tinagong butang iya sa Dios. Ang mga gipadayag mao kana ang atong gakson, mao kana ang atong kuptan. So dili nato problemahon ang wala gipadayag sa Biblia. Pero kinahanglan nga atong sundon kung unsa ang gipadayag sa pulong sa Ginoo. Mudangat na kita sa katapusang pangutana nga kinahanglan hatagan nato og katinawan. Nganong nagboluntaryo man si Pedro nga magtukod og tulo ka payag-payag, usa alang kang Jesus, usa alang kang Elias ug usa alang kang Moses. Ako nang gisulti kaganina nga consistent lamang kini sa kinaiya gayod ni Pedro nga siya ang matang sa tawo nga mugana ang iyang bauguna ay ha ang iyang utok. Si Pedro, mahilig gayon siya muhatag og opinion dayon. Kung ana siya sa kalisang, kung ana siya sa kahadlok, dili mapugnan ang baba ni Pedro nga mo istorya. Dili pareho sa ubang mga disciples nga maghilom lang. Mo gani nga si Pedro na himong spokesperson, gumikan kay mahilig gayon siya nga mo istorya. Adto na magay mga tawo nga ingon ana, dili nato ikondenar kanang mga tawhana kay may nalang gani kung dunay mga ingon ana nga mga tawo at least makatabang sa usa ka grupo, sa usa ka organisasyon. So, mo kadto si Pedro mga kaigsunan. Aduna siya kadasig nga mo istorya sa iyang opinion, pero mausahay lagi. Dili lang kay mausahay, kadaghang higayon, wala niya hunahunai og tarong. Si Pedro, pagkakita niya nga si Kristo milakaw sa tubig, mihangyo dayon siya nga Lord, palakta usab ako sa tubig. Unya si Pedro usab ang mitubag in behalf of the other apostles. Niadtong gipangutana sila ni Kristo kung kinsa bagayod siya, unsa ang ilang pagkaila kaniya. So abtik mitubag si Pedro in behalf of the apostles, "You are the Christ, the Son of the living God." But after that, gibadlong ni Pedro si Jesus. Niadtong miingon si Jesus nga pagapatyon siya human sa tulo ka adlaw, mabanhaw siya pag-usab. Nasyak si Pedro ug iyang gibadlong si Jesus. Mao nga gitawag siya ni Jesus og Satanas, gumikan kay ang iyang paminsar dili gikan sa Dios kun dili gikan ni Satanas. Mukadto nga atong pagpamalandong niadtong miaging mga semana. Og niadtong gihugasan ni Kristo ang tiil sa iyang mga disipulo, abtik gayon si Pedro nga mitubag nga, "Lord, dili ka mohugas akong tiil, di ko mosugot." Pero later giusab na pud niya ang iyang statement, "Sige Lord, hugasin akong tiil, apilang akong lawas." John chapter 13 verse 8 to 9. So kining baba ni Pedro ba, abtik gayud kayo muyaw-yaw nga wala kayo hunahunai. Ang giingon dinhi si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako." Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Ma-imagine ninyo kung unsa nga matang nga tawo si Pedro mga kaigsunan, aduna siya yung mga kahuyangon, maugani nga dili siya ang pangulo sa iglesia, dili siya ang bato. Si Kristo mao ang higante nga bato, si Pedro gamay nga bato. Dali rang malagpot, dali rang ipalantig, dali rang ilabay. Jesus Christ is the rock, and Jesus Christ founded His church upon the rock. He did not found His church upon Peter. Dili ka na tinuod mga kaigsunan. Nakita nato nga si Pedro na hagba a lot of times gumikan sa iyang kahuyangon. So, perhaps, nganong si Pedro mibuluntaryo nga mo tukod og tulo ka payag-payag alang ni Jesus, ni Moses ug ni Elijah, gumikan kay nalisang siya, nasyak sila.
Nasyak siya sa iyang nasaksihan, mga kaigsunan. Si Juan ug si Santiago naghilom lang, pero si Pedro mahilig gayong mo express kung unsa ang iyang gibati. Ang giingon sa bersikulo 6, nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. Tambag lang mga kahigalaan, no? Kung di mo kahibalo kung unsay iyong isulti, magpakahilom lamang kamo. Giingon sa Book of Proverbs nga bisan pa ang tawo kuno nga dili utukan, maalaan nga bright kung magpakahilom lang. So tambag lang mga kaigsuuna, no. Daghang mga tawo nga magmukhang tanga kung sa Tagalog pa. Gumikan kay pataka lang og yaw-yaw ang ilang baba. Muna nga lesson kana alang sa matag usa kanato. Peter really did not know what to say or how to respond. Unsa man ang rason ni Pedro, mga kaigsuunan, it seems like an unreasonable response to the scene. Wala gyud, wrong spelling gitong gibuhat ni Pedro nga nagtaniyag siya nga magtukod o payag-payag alang kang Hesus. Ngano nagtuo siya nga si Kristo dili makaprotektar sa iyang kaugalingong gikan sa ulan, gikan sa bagyo, gikan sa adlaw. Nagtuo siya nga si Moses ug si Elijah nanginahanglan og pinuyanan, gikan sila sa langit mikanaog niadtong takna. So, unsa kahapon nga payag-payag ang ilang buhaton sa mga materialis nga naa ni adtong bungturan. So it was really not a very brilliant statement, mga kaigsuonan. Og murag iyang gi-equal si Jesus kang Moses o kang Elijah. Giingon niya magtukod og payag-payag alang kang Jesus, kang Moses o kang Elias, as if equal silang tulo. Si Kristo ang anak sa Dios. Dili pwedeng itandi kang Moses o kang Elijah. And most importantly, wala gayod makasabot si Pedro sa kinaiyahan sa Mesiyas o sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. Sa unsang paagi si Kristo pagabayawon, pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross o sa iyang pagkabanhaw, mga kaigsuonan. Gisulti na kini ni Jesus sa Mark chapter 8 verse 31. Ang giingon dinhi, unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga magantos pag-ayo ang anak sa tawo ug isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Pation siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. So ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo mahinungdanon gayud kaayo. There was no answer actually, as if to say, what I have spoken, I have spoken. Well, in fairness kang Pedro, gusto lang niya nga maprolong pa katong tuang kahimayaan nga iyang nasaksihan. Mao nga nagtaniyag siya nga mutukod og payag-payag. Mura og kanini ang gusto siya nga moprolong pa to. Nga nakita niya ang kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. He did not want it to end so soon. So in fairness, basig mupod ko to ang nagdagan sa utok ug hunahuna ni Pedro, mga kaigsuunan. Kunya, wala man po siya mi-decide dayon kay iya man gipangutana ang atong Ginoong Hesus kung unsa kaha magtukod ta og payag-payag. So, ana ara gihapon ni Kristo ang pagbulutan. Matthew chapter 17 verse 4 ang giingon dinhi, si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi kung gusto ka. So kung gusto ka. Mikonsulta gihapon si Pedro kang Hesus. Kung gusto ka magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. So nakuha nato mga kaigsuonan, alang kanato ang transfiguration katong pag-usab sa panagway sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kadto ang pinaka mahimayaon nga butang nga atong pamalandungan, pero wala na kitay igong higayon. Mao kini ang atong pamalandungan karong sunod semana. Gumikan kay maayo gayod kaayo nga kita suod kaayo sa atong Ginoong Hesukristo. Maayo gayod kaayo, mahinungdanon kaayo, dako kayong kalipay sa atong kalag nga kita mulingkod sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo ug maminaw sa iyang pulong. Mao kini ang gibuhat ni Maria, dili Maria nga inahan ni Jesus, kundi Maria nga igsuon ni Lazarus ug ni Marta. Luke chapter 10 verse 38 to 42 ang giingon dinhi, samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta, nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria, nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdahan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay?
Sultihi siya nga mutabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan, gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Labing maayo gayod nga kita mupundo sa presensya sa Ginoo diha sa panimbahon ug maminaw sa iyang pulong. Dili nato itugot nga bisan pag naa nata sa sulod sa simbahan, ang atong hunahuna gakapuliki gihapon, unsay atong idungag paguli, unsay atong idigamo, dili naa kita sa simbahan, mag-concentrate kita sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, atong dawaton ang panalangin sa presensya sa Ginoo sa iyang pulong. Dili nato itugot nga atong hunahuna maglatagaw. Mulang niyaw ang atong hunahuna unya mamroblema ta kung unsay atong buhaton sunod ugma karong Martes, karong Miyerkules. No, na kita sa sulod sa simbahan. Mao nga mag-concentrate kita nga mamati, i-enjoy nato ang pulong sa Ginoo gumikan kay pagkaon kini sa atong kalag ug kalipay kini sa atong kalag. We should always want to prolong the times of worship and intimacy. I-enjoy nato ang fellowship sulod sa simbahan, kauban sa mga katawhan sa Ginoo. It is always good to be apart from the world and alone with Christ. Alone with Christ. And in the case of Sunday worship or Lord's Day worship, it is always good. Nga samtang ang ubang mga bagang panon sa katawhan, tuwa sa kalibutan, wala nila hatagi og panahon ang Ginoo, pero panalangin kaayo mga kaigsuonan, nga kita anaa sa presensya sa Ginoo sa pagsimba. And yet after that, we must also be willing to come down and labor. Human sa nindot kayong kasinatian ni Pedro, ni Juan ug ni Santiago didto sa Mount of Transfiguration, pag naog nila sa bukid or sa bungtod, naabtan nila ang ubang mga disciples nga nagwali sa pulong sa Ginoo, nagtrabaho, nangabudlay. Mark chapter 9 verse 14. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinunan, nakita nila didto ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinunan. So ang ubang mga tinunan naglabor usab, ilang gidipinsahan ang gospel. Gumikan kay adunay nakiglantugi kanila. So, we must never forget the work before us. Nasayod si Pablo niini as he considered kung unsa bagayon ang iyang gustuhon, mamatay o makauban niya si Kristo or magpabilin pang buhi aron mahimo pa siyang galamiton alang sa gingharian sa Dios. Wala kini matubag ni Pablo. Philippians chapter 1 verse 21 to 25. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. Apan kung buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat, busa wala ako masayod hain niini ang akong pilion. Naglibo gayud ako kung unsay akong pilion, buot akong mubiya niining kinabuhiya ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako, apan tungod ug alang kaninyo labi pang maayo nga buhi ako. Nakasiguro gayod ako niini nga magpabilin pa ako uban kaninyong tanan aron makatabang alang sa inyong kauswagan o kalipay diha sa pagtuo. Busa kun mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha kang Kristo. So you see the aspiration of the Apostle Paul, whether magpabilin siyang buhi, mangalagad siya sa Ginoo. Whether kuhaon na siya sa Ginoo, that would be better for him. Doon na siya paglaom sa kaluwasan, gumikan kay nasayod siya. To be absent from the body is to be present with the Lord. Alang sa tinuod nga mga magtotoo, matapos man ang atong kinabuhi niining kalibutana, excited kita, gumikan kay pagkahuman niining kalibutana, makauban na nato ang atong buhi nga Dios, ang atong manluluwas. Apan walay paglaom nga susama niini ang mga tawo nga wala pa makadawat sa grasya sa kaluwasan. Walay paglaom ang tunglo sa Dios anaa pa kanila. Gumikan kay nagkinabuhi pa sa kasalanan, nagyanang pasasala, nagsalig sila sa ilang kaugalingon, ang ilang pagkabuutan maong muluwas kanila, nagtuo gayud sila nga makabut nila ang langit, makabut nila ang kaluwasan pinaagi sa ilang pagkabuutan. But the Bible says, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Walay matarong, wala bisag isa. Bagsak kita. The good news is, si Kristo mianhi, aron muluwas
sa mga makasasala nga sama nimo ug sama nako, ug igo na ang gibuhat ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, ang iyang dugo ug ang iyang pagkamatarong insakto na, igo na alang sa tanan nga mga mutuog musalig kaniya busa higala. Hinulsuli ang imong sala, ilha nga ikaw makasasala ug dili gayon ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, ug salig sa atong Ginoo lamang alang sa imong kaliwasan. Ang iyang dugo ug pagkamatarong mao ang imong gikinahanglan aron ikaw dawaton sa Ginoo. And the good news is, bisan kinsa nga moduol kang Kristo, dili gayud niya isalikway. Busa duol kaniya karon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.